Kana bitaw mga simbahan karon na iuban nga maingon sila nga sila ra daw ang maluwas, ila ra daw simbahan ang nasulat sa Biblia. Ayaw mo tuon ang mga isuon kay dili na tinuod. Pagdupa ni Jesus Christ dito sa cross, wala siya niingon nga ako namatay para sa Iglesia ni Cristo, ako namatay para sa mga Mormons, sa Assemblies of God, sa mga Islam, Jehovah's Witness. Wala siya niingon na siya namatay para kanatong tanan, para sa tanang katauhan sa kalibutan, nga ni bisan kinsa nga motuo o mudawat kaniya makabaton gayud sa kinabuhing walay katapusan. So dili relihiyon kun dili relasyon ngadto sa Ginoo ang makadala natug langit igsoon. Born again girl nga ningon nga si Kristo dito sa cross wala magalan og reliyon o simbahan. Kuha man ay mong gikutlo, Lucas 23:42. Ngadto sa 43, 7 last words of Jesus Christ. Nakinsa may nagsaulog sa City Palabras o Holy Week o Passion of Christ, di ba ang Iglesia Katolika Romana, Roman Catholic Church, nagsiliblyara na matag tuig. So, way laing tagiya na nagpusi ang simbahan Katoliko Romano. Pero kanay mong ingon nga nagpalansang si Kristo sa cross para sa tanan. Na sa 1 Juan 2:3. Way problema na. Pero kanang paingon mo nga way reliyon makaluwas niya. Relasyon tali sa tao sa Dios. Ikaw ra say katubag-tubag na. Kay meaning sa religion comes from the Latin word religare, meaning to bind back. Kaya sa unang panahon nabugto ang relasyon tali sa tao ngadto sa Dios gumikan ni pagpakasala ni Adan ug ni Eva. Muna nga ang si Jesus Christ nagtukod og mga sakramento o uban pa o simbahan kay para madugtong balik ngadto sa Dios. Muna itag religion. Relasyon tali sa tao sa Dios. Kay mingon ka nga way reliyon makaluwas, wa kay relasyon sa Ginoo. Itis ka wa kay Dios. Ikaw born again girl. Muna nga sa puntong nimong ang taong malamon magnuna sa di pa siya masulti. Nya kanay imong gingon nga mudawat ni Kristo nga mapasaylo atong sala. Once a person accept Jesus Christ, he should receive bakak o butbut na. Asa mabasa sa Biblia? Where can you read in the Bible nga mudawat ni Kristo nga mutuotan niya makabaton da kinabuhing dayon. Litra por litra Biblia. Tubaga born again girl. Napasiatab ka sa paghatag ng bakak nimong panudlo. Tubaga na base sa balaang kasulatan.